Ang grupo sa Barhabal Bumbujon, every barangay naagi tayo grupo, no? So wala kay bawo may sayod mi nga magnirespeto ay gid ang mata grupo. Kung dili ka nag-drive diha kapita, so respeto na lang pod nga naay mga balhabal diha nga laglinya lang lugar. So gawas anang mga online booking Bumbujon, wa gyud tay mahimo kay nakabook man na sila online. So hatag po big respeto sa mga online riders nga sama nilang Joyride, Angkas, Maxim, no? So ilang hapon na, no? Kaya pasahero ni book man. Apan katong mga pasahero nga gusto mo sakay ra diha dapita, so ihatag lang po dala to sa ato ang mga igsuon nga diha gyud nag-ride Bumbujon. Okay. Kaya mga presidente sa matag kapunungan sa Balhabal, mag-meeting na mo, sir? O nga, mangutang na baka o dili ba na expire ang lisensya sa mga driver? Dili ba na expire ang resto sa mga motor? Yes, Bumbujon, amo ganang siguro matagrupo nga presidente mo time to time ilag yung i-check ang ato mga driver sa Balhabal kung updated ba na ilahang mga registro o ang ilahang lisensya, no? Kay dili man sad ta mosugot nga dawaton sa grupo, dili mi mosugot sad nga dawaton sa asosasyon nga mahimo kang membro diha nga wala kay kompleto, no? So amo gilang usa sa rekisito Bumbujon na kompleto gyud ka, no? Updated mo lisensya o registro sa motor. Okay, mayo no. Kini mga driver sa Balhabal nga bahog helmet, bahog o sa tawagan ni kini ang ilok, no? O sa ato nga pag istorya nga kanang helmet, labi po ng foam ana o di manimaho. Yes, Bumbujon, amo ginang permanente nga gi-advise sa mga presidente matag grupo nga padumon gyud ang atong mga membro, no? Nga unta humot sad kay di man ato malikayan na pasahero makasimhot nga lain nagbaho, so padadon sad og reserba nga jersey halon og malimaho ilis na sad kay para ang atong pasahero magbalik-balik sa sakay. Mao. O nga, kani mga abal-abal driver nga mubunal og pasahero sa plete ba? Example ha, datoy usa ka babae nangutana, sir, pila plete padong IT Park. Kunya ang habal-habal driver mo ingon, ikaw man pila may hatag nimo. Maglibog ka ba? Kasi may driver sa duwa. Ngayon ang pasahero, sir, pinay plete pa doon sa IT Park. Ang driver sa Balabal, ngayon, ikaw man, pila may hatag din mo. Pangutana, pila mag-rate di ay sa Balabal ang kining minimum nga plete. Yes, Bumbujon, mga no, lipay kay ko nga adunay opisina nga sa mga Balhabal kay unta pohon og napatawag ni mauli among i-suggest sa opisina nga matag lugar doon lagi sakto nga taripa. Doon lagi, for example, Ayala to IT Park, lagi saktong plitihan kay di man ato malikayan atong ubang isuong nga Balhabal nga ingon ta po nga mo kuan sa ba mo igo sa mga pasahero. So di na to control, no? So mo na karon nga doon na opisina unta mahisgutan dito sa opisina ang mga taripa sa kada lugar kung asa ang pasahero mugikan ug asa usab mulaog. Nga ikaduha, unta matutukan sa city government sa Sugbo nga dunay insurance nga ihatag unta sa Balhabal bisag magbayad mi nga mga Balhabal og amount, certain amount yearly nga unta ma-insured ang atong mga driver sa Balhabal, lakip lang pasahero. Nga ikatulo, aduna gani problema sa ilang pagpang-drive, no? Example na atay mga Balhabal nga wa gyud in tao ikakaya sa ilahang matag-adlaw nga pangita, pwede na to hatagan og sa opisina nga sige mohatag minimum gas allowance kani nga kantidad pero imo gining gamito na. So unta makontrol sa city government kining mga drivers sa Balhabal tanan Bumbujon. Mala nga og pohon masugdan naman ning opisina sa Balhabal unta mapatawag mi kay aron nga among ma-propose o ma-discuss unsay angayan para sa mga Balhabal driver. Labi na lang taripa, no? Kay daghan gyud ang mga driver nga di na to control kung pila ilang pangiyong plite sa pasahero. Apan sa amo ang bahin Bumbujon sa among asosasyon, doon na gyud may mga saktong rate nga pangayoon sa among pasahero.
naadyo pa driver nga mo take advantage sa kahigayunan. Grabe makabunal o gaplating nga to sa pasahero. Hilabi na katong pasahero nga hapit na malit, gadali, bunalan og insakto sa pasahero. Lain ga bralik insakto sa pliti. Lain pang pangutana regarding ano ni ang monthly dues sa mga habal-habal driver. Asa ni padung ilang monthly dues sa ilahag grupo, nasa monthly dues matod pa. Nga nabay insurance nga masiguro na to ba nga walay corruption nga mahitabo sa nagkupot sa kwarta sa lang mga monthly dues sir. Yes, Bombo John, mata grupo manggo, doon na sila ilahang internal nga kasabutan, no? Nga doon na sila yung mga monthly dues na ay tag 30 ang buwan, na ay tag 50 ang buwan. Mata grupo, doon na sila yung mga projects. So, adto na mo padung ang ilang mga monthly dues. Example, na sila ay kailang programa na buhaton para silang grupo, adto na lakwaon. Mga Christmas party, mga anniversary, no? Sa ilahang mga jersey, uniform, pwede na nila tukaon. So, dili na nato control kay mata grupo doon na mangyay ilang kagalingong opisyalis, no? Presidente down to auditor, no? Na audit, na treasurer. So, ilahan na internal sa mata grupo sa Balhabal, Bombo John. Okay. Paulitan siguro gina madisga sa ilang kauban katulad mga monthly dues, posible nga mo to gamiton para pabayad-bayad puno bayad sa ospital. Yes, posible Bombo John. Doon na sa tay grupo nga tabo na no, na tay kauban nga na hospital. Of course, ang ilang mga Diyos dito ka no, tabang sa tuang mga kansunang hospital sad nga mga driver o sa pasahero mismo. So magamit sad importante lang ang pagkontrol no sa ilahang treasurer o sa ilahang presidente nga kung walay korupsyon nga may tabo matagrupo sa ilahang monthly dues or funds.